Maayong adlaw mga kapatid, liway abos ni para sa News 5 Bisaya. Sumala sa usa ka survey, mga 68% sa adult Filipinos ang nag-ekspektar og malipayong Pasko karon 2025. Mitaas kini og 3% gikan sa 65% nga parehong nag-ekspektar og malipayong pagsaulog sa Pasko kaniadtong 2024. Base sa gihimong survey sa social weather stations kaniadtong November 24 hangtod 30, 7% sa adult Filipinos ang nag-ekspektar og dili malipayon nga pagselebrar sa Pasko, samtang 25% ang nagsulti nga dili malinawon o malipayon ang selebrasyon. Busa ang 68% na rate ubos ra kumpara sa 73% kaniadtong 2023 ug 2022. Samtang ang labing ubos na pagpaabot sa kalipay naabot lang sa 50% kaniadtong 2020 sa pagsugod sa pandemya. Napakungod usab ang pagpaabot ug dili malipayon nga Pasko gikan sa 10% kaniadtong 2024 ngadto sa 7% kaniadtong 2025. Pinakataas nga nag-ekspektar og malipayong Pasko mao ang Mindanao nga adunay 76%, gisundan kini sa Visayas nga 73% ug 64% sa Balance Luzon ug Metro Manila. Kini nga resulta nagkalahi sa hinay nga pagtubo sa ekonomiya ug padayon nga inflation rate nga na-record sa October 2025. Samtang nagpadayon ang iskandalo sa korupsyon sa flood control ug infrastructure sa gobyerno. Kini sa lamang natong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita ug update. Malipayong Pasko sa tanan.